Ay, mga katik-tik, maadto ko sa Kapalong, sa Minteryo Kapalong, kay dumduman sa atong bana karon. Pizza 12. Jadi cukup kagum. Tanah. Lighter. Wala sa mabila ba? Ay, mga katik-tik, mga tunagmi sa Kapalong, sa Cemetery Kapalong. Ay, Yudra, matagak Dali ka. na girita. Nadili mag-uban. Diriring ko diri. Dakan din ko ba? Mga ang tagpan dito lang. Yan! Sila yun. Mga katik-tik! Matulog na yun, nagilam yung motor. Yung mga sakyan, nasa babagtas. Ay, kagabig malik. Magkanaan na sa lulak, ang yun. Ikaw, drive call. Ay, mga katik-tik, maadto nami, mularga nami sa amo ang buwan. Sa ning Montero. Montero. Montero, Jaime. Nante. Wala, mama na tayo. Di ba may balo ba kaani? Balo eh. Wala nga may guyod. Uy. Agor. Kapit, makagak. Sige pa mong kanan ng driver kasi di mag-idok-idok. Tarong ba?
Langgong! Langgong! Langgong ko! Ano kani open air, Ha? Hindi na lang ka. Windshield. aircon. Aircon. Go. Hi mga tik-tik! At kami sa mga... Ah, buritod! Kalolo. Ato mga lolo! Ay, nabakit si Riz. Hi mga katik-tik, inabot namin sa Ministeryo sa Kapalong. Yung atake. Yan. Dili na mabaliskan. Dili na tao sa di arawan. Abot namin sa ilang ang pampuy ang siyudad sa Banet. Baho man. Mang udtura. Sinulo na eh. Ano yung udto kudlo? Guy, ginoo. Si Dudong. Uncle Dudong. Maudto daw. Hani, oh, tulo naman eh. Mao ni nagdawasak na. Wala pa lagi. October. Relax ka pa di sinula ron. Ninigog kulkuan. Relax na pa di sinula. Tinaguan nga. Wala na, hayat na. Anak ka lang, matos lang mamila. Nana si Lulu. Anak ka lang, matos sa Lako mamila. na sindi na be. Lako sindi na. Nala? Tunga mo. Ate, ganito. Turain ko. Uy, Ay, patagal tindog mo tuslok na na yung malansang liya ha. Kanang kuan. Nawala naman ni siya. Oh. Nahanap man. Di na maklaro. But na ba kay trapo din eh. Bis kay padalhon po ni. Nag-ingon ako nga kuan. Hindi na mong hindi na ano dahil trapo. Mga katik-tik, mauna siya ang nakabuak sa akong pagapaga. Di naman makita eh. Ipabuhat ang lain din, palamin yung paglain nga picture. pwede ko lang makuha, maklaro. Santo kita ako sa gisa, kita. Na may primero niya yung litrato niya. Lasa lighter lock. Ano yung pakuan? Mga taglighter. Gunggong. Lana ka lang, matos sa mamila lang. Wa pagod maabot. Unya, palitan mo ulit. Paabot pa dito sa kuan. Muling arts. Dahil mong lula liyon, mong lula niyo. Kapa ulo lang sika. Naraw. Nawala ikapa na. Lako sindi na be. Diha, gisulod na mo diha. Dapat yun daw. Kambal, baba ka lang. Dili. Arnel Dodong. Haling kambal, papa rin. Na diha. Tarawa diha. Basa hagod ka basa naman ka Arnel. Ay, Arnil. Ito sa imulula. Aman ka, Lolo. Diri. Dagkot. Wako. Isa la. Asa? Asa dire? Arnil. Asa dire? Ilagi tanan. Asa man? Dire? Apurbo ng mga ilan, no? Ito sa bato. Diri oy. Wala, wala. Wak katong sakwak. Hamay sako. Taraw na sa kilid ako. Taraw ko. Sa kol.
Nus-nus. Anak, pwede na na. Susugaw mo di kayo po di. Karon 12 ka tuig na sa gikan kintahay sa paglubog. Naunsa na ka. Bukog na ka. Di pa nyo, wala pa. Dili man daw na malata po ng buhi. Kanang kinatao, dili pa madunot. Ha? Dili madunot. Ang Kanang kinatao ba sa laki. Dili madunot bisag pila ka tuig na arag hapon magbinarog-barog. Kay ugat man na. Malata ang kuan, malata ang panit, pero ang boy. Ang kuan. Dili. Kay naami. Paglubong ni Akay dito sa Gamate, gikuha sa iyang mga anak. 16 na katuig. Gikuha ang iyang amahan. Na. Naarag yun. Barog pa. Kay kanibitaw, masunog po nga tao. Malingin ra ba? Dili ba ugdam, igo ra ba, ingurag bola, kadaka. Mutugon sa kana. Hambak ko dera may Mauman ang kadudong pa-cross. Yakal si Parising ko pa yung tao naghimo anak. Dalhon ba sugnod? Yakal na ba na pating sigaha? Maklaro maayo pare kay kada klaro-klaro pa. Ni ani din aliyang mo sabay kasi. Kasi udah pagkitan kulot yapon. Mag-agasin trauma nito nang magabok ng kuan. Nagod kalibutan na sila diha ron. Munang inig dum-dum, wala na siguro sila po may balong nag-ari pa sila. Kung naamagali ka lang sa tao. Ikaw rin may balo din pa yun. Lola na ko ne. Ano pangalan dira ni Angkol? Arnel. Arnel. Awon kaso. Nakatanaw ba ka? Mga gatik-tik, mga tunami. Ako yung babay la, babay lo. Ako lang kayapon. Ayaw, ayaw. yung pa din na birthday. Isang lang na siya kay manguli naman ta. Uy, mapasa ng tela. Kung na kayo paong na, sa lipdi. Lagi pagtanaw ka kasi nailansan ba, nailansan. Kaya na yung lubuto ka pati pagkagugaw. La, Kung na, wala mapasa ng tela ba? ako may ganyan ako. Later dati sa Mura maghingungaw. wala daw.
Bok. Lilay. Ay. Sama na lang. Dalawan, may adil lang. Ay, bakla ka na. Solid lang na balibo. Ay, salamat. Siguro naguro sabong upa. Anti na mo. Na. Ada Kaya nang pumibalik sa amang Montero. Apa ito ba nga isa diri? Tingala na ni Dir. Montero. Montero, Monterio. Monterio ba? Nargada na may mga katiktik ko lingkod na ko sa Princess sa Montero. Monterio? Monterio. Loli, magkaan patagpan na. Sa? Ay, salamat. Buka gutot. Salamat, atong paan, oy. Salamat, oy. Sabi? Batangan tagpan niya. Mami sabi Brad. Batangan pan niya. Batangan pingkalan. Dami kayo karunon. Ay, mga katiktek. Magkunang sa amin diri ka, mainit, mama. Ako alang labi. May mga katiktik ko nga ang tanpan. Mainit ta. Okay. Ay mga katiktik, nakauli ni Missy Balay. Maura tong among vlog. Nanaot na nalingaw mo. Amping mo kanunay. Bye-bye.